Seryo, nanguyab na ka? Na, wala pa man tingay. Nanguyab na, uyab. Sabi mo, waton. Abton man siguro ka, ano. Bukan si ilong-ilong, di ka kauyab. Na, balon daw na, ingon kay mama. Na, di po maulaw sa bukuyab-uyab kay. Bisot pumanggot po. Tama, o. Matuli. Ano masama ka nagpatuli? Ito kayo eh. Sa una ram ng hadlok. Pag nanang kuwan, ana, okay naman na. Kesa, di ka kauyab. Na, balag doon siya. Isip pumanggot ko. Napatuloy ako man ting man. Nanong sa apa? May tuloy sa akin sa. Dok, manding man eh. Tawon din siya. Hindi ba? Baka kung Mulan. ani lang ka din eh. Mungwa. Ngayon ako inana, ang yapag ko. Na! Na! Kanala yung gatag sa imong lula. Na! Di ka palang gato. Ikaw ang dili palangga sa imong lula. Kay gamay kay imong straw. Ang gatag sa kuwad ako kay nga straw. Na diya. Na! Kung palangga ka sa imong lula, be. Ano nga magkailigo? Ha? O! Ano ito? Ikaw ang dili palangga sa imong lula. Kaya ingon sa atong silingan diya nga kalipakira gali nga. Pag panganak to sa imo naglipok ang mananabang kay murad ako ng kagdagway tae. Ikaw man dili palangga nganong ako man lugad dili palangga. Ikaw, ano, kung palangga kasi mong lulab eh. Nga, nganong puro naman at kinumutan yung dagway. Anak mo na daan ako Ganyan kung sa imong lula. Wala manggod, wala manggod, wala manggod. Palangga, Ikaw mura kagibarang, mura kagibarang. Na ako sa una sa akong lula. Tong buwi pa to akong lula. Langga ko ato si liguan. Luguran niya akong likod. Na, Akong ikaw, lula. wag kay lugod-lugod. Hoy, palangga ko sa akong lula, palangga ko sa akong lula. Pag maligo akong lula, magligo akong lula, pagligo. Di amang iko sa magpungko ko sa lalo man nagligo-ligo na tanan. Ikaw wala kay ligo. Kung gani ka di ka palangga, kay liguan si mong lula. Wala ko yung iligo. Na, banto dahil mong dagway. Na, bulingit kayo. Akong lula, tas palangga ligo sa akong lula kay katong buhi pa to akong lula. Ba, dagan kay pakaon ko niya, tagaan ko niya Milo, then kato ding mikmik dayon, tagaan ko niya ginadto. Ikaw. Kaya mo pa yung lula kay yung sa libakira kay dili ka pamanti imong lula. Hindi Pamanti. Na, dagan kay panty akong lula. Dagan kayo, gagmay, dagko. Wala, nang imo sa among silingan kay nang labad na imong lula sa una paglabas yang sinina paglaba, sigayay hayay. Puro sa dako no sinina niya pag nga Dustin nga walay panty nakaabay ana lugar ama lugar panty sa imong lula ana. Di man, dito sa akong lula akong yung panty. Kay buslot man. Kawaton kay branded ka. Branded, Kung sa akong lula, panty. Nga. Akong lula na ako tong buhay pa akong lula. Tanan katsada nga pagkaon kabalog siya muluto kay maayo kay akong lula sa tanang lula. Akong lula ang pinakamaayo. Nga. Maayo itong lula, guwapa pa yun. Nga. Katong buhay pa akong lula. Unsa ko, bulket? Imo na kong patyon, ha? Buhi pa ko karon, ha? Ha? Unsa imo na kong patyon? Buhi pa ang taon ko. Agoy na! Lambat ka kay ulo nga ako. Nganong imo mo kong patyon? Ha? Wala patay na mas lulo alang kita lugar sunod. Unsay may istorya madam sa saksak sinagol katawa bisag ko. Saksak sinagol katawa, espesyal makalingam, makalipay, makawagtang sa kalaay, o makawala sa problema. Boy, bukit, asa na mga karon? Ako'y mo pulis sa imuha. Pag-ugnod mi sa kawa. Followers ka ni mo, Balke. Oh, ganun duha. Imo sila mga follower nimo sila. Mamit na ka na mo. Oh, mamit. Boy, shut up boy oh.